Ang naduga nga unong ka barangay nga nahimong drug lord barangay kini may bunga sa mga paningkamot sa mga opisyalis ning siyudad sa pagpanguna ni Mayor Attorney Indy Wominal Jr. uban sa mga sakop sa sangguniang panglusod sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bibi Neri. Matod pa ni Mayor Indy Wominal nga bisan pa man nga dunay naduga nga drug lord barangay, dili sila mundang sa pagtrabaho ilabi na sa mga sakop sa kapulisan sa pagukod sa mga tigpayuhot sa illegal nga druga. Gani nagpasalamat siya sa kapulisan ning dakbayan tungod sa pagkaaktibo niini sa paglakag sa illegal nga druga. Na nato ni kumbaga bunga na po ni sa ato ang padayon ng efforts in dealing sa ato ang problema sa droga, no? But even though naana ning mga nadungagan nga drug cleared, no, there are still a lot for us to do. Daghan pa kay tawag buhatunon kay sa karon ang ato ang total drug cleared barangays nagahapon sa 23 out of 51, no? So we have more than halfway to go, but I think what's important is buyag-buyag ang ato ang demand and also more importantly the supply of drugs here in the city nagkaubos man gyud. Si Mayor Indy Wominal. Gidugang ni Mayor Indy Wominal nga padayon ang palingkamot ug ang pagsuport sa barangay nga kun unsa ang ilang gikinahanglan ug andam sila nga motabang sa barangay. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radio sa simbahan, 2045 Dudong Bargaminto, tanag sa dakbayan.